to learn the word of God. Ano guys? Have I learned from God? I go to Sunday school because I want to learn more about God and the Bible. I'm excited to see my classmates. Nahan ko magkaskwela dere para ma-learn ko sa Ginoo. Mayong buntag mga igsoon. Praise be the Lord. Pasalamaton gyud ta no sa lain nasad nga adlaw, sa lain nasad nga Domingo na nagkapadayon gihapon ta sa pagpangalaga sa Dios sa atong pag-awit. So karon mahinaot ko nga excited ta no nga musimba sa atong buhi nga Dios. Amen ba ta ana? Amen. Sige, so ang mga andam na mga atong mamarog kita. And let's just open our Bible. Our Bible. Ato kani dunganan sa pagbasa no ang Psalm 89 verses 1-8. Let's read Psalm 89 verses 1-8. It says here, I will sing to the Lord our great love forever. With your mouth I will make your faithfulness known through all generation. I will declare that your love stands firm forever, that you have established your faithfulness in heaven in itself. You said, I have made a covenant with my chosen one. I have sworn to David, my servant. I will establish your line forever and make your throne firm through all generation. The heavens praise your wonder, Lord, your faithfulness too in the assembly of the holy ones. For who in the sky above can compare with the Lord? Who is like the Lord among the heavenly beings? In the council of the holy ones, God is greatly feared. He is more awesome than all who surrounds him. Who is like you, Lord? The Lord Almighty. You, O Lord, are mighty and your faithfulness surrounds you. Praise be the Lord. The psalmist Itano begins with a declaration of his steadfastness and the faithfulness of God. Diri gi-encourage ta nga atong hinumduman og i-meditate those characteristic or that key attributes of God, that indeed God is unfailingly steadfast in love. And this state that God's love firm forever and God is mighty. These attributes together are closely connected with faithfulness, and God's love compel him to be faithful towards us. That God's might enable him to overcome any obstacle that stand in his way. It tells us that God expresses his powerful faithfulness in a covenant with King David. God make a covenant to David that his line would establish forever and ever, and his throne would be made firm through all generation. And indeed, God faithfully keep that promise in Jesus. And now, sa atong panahon, God also keep that promise on us. The psalm is so confident of who God is. He declared that indeed no one could compare to him, that our God is almighty and awesome in all his ways.
And when we read sa later part ani nga Psalm, no, this expresses the affliction of the Israelites. Yet the psalmist understand and know who God is, as he recalled God's covenant to David. And even in our times now, we may face different kind of difficult phase in life, no? But when we recall on God's unfailing love and his faithfulness to us, we are confident that indeed God is at work in our lives and that God has been so faithful to us. This reminds us that the Christian life is filled with difficulties, but it also reminds us that even in those times of difficulties, we should praise the Lord, knowing that no matter what happens or whatever things that goes in our way, the key to the living and thriving the Christian life is to trust in God's will. Indeed, our God is so loving and faithful. He does not change. He is the same forever. God's faithfulness can't be turned on and off, no? As what he says in verse 8, God's faithfulness surrounds him. And God is always be our trustworthy, a God that is unchanging. And that is why, karong kabuntagon mga igsoon, may we give all our hearts, no, as we pour out our praises and glory that he deserves. Just like the psalmist says here that I will make known your faithfulness through all generation. So ato lang yung ipasidungog ang kung unsa ka kamaayo ang Ginoo sa tumang kinabuhi, kung unsa siya ka faithful, because our God deserves all the praises and all the honor. Let's just come before the Lord in prayer, no? Hallelujah, oh God. Worthy of all praises you are, oh God. We adore you, oh Lord. We exalt your name on high. You are great and greatly to be praised, oh God. Lord, mapasalamaton lamang gid kami sa lain na sad nga higayon, Lord. Sa lain na adlaw, Father God, na kami nagkauban, that you have been so faithful in our lives, O God, even up to this very time, O God, O God. Na Lord, as we gather here this morning, may our hearts be full of praises. Our hearts be full of joy, O God. Na ikaw lamang among tinguhaon karong adlaw, Father God, na mapasidunggan, mapasalamatan sa tanan nimong gibuhat sa mong kinabuhi, O Lord. And acknowledging that indeed, Lord, nanginhanglan gayud kami sa imong tabang, Father God. But we are nothing apart from you, Lord. How good and how great you are, O Jesus. Need you are awesome in our lives, O Lord. Your faithfulness continues throughout generation, O God. Takus ka lamang namong pagadaygon, pasimbahon, Father God. Because you are worthy of it all, O God. We give you praises. We give you glory, O Lord. No other name but your name, O Jesus. Faithfulness.
Raise the hope.
worship you, Jesus. Wala gisama kanimo, God. Ikaw gid ang Dios nga dako sa paghigugma, O Lord. Mapasalamaton lamang gid kami, O Lord, sa tanan imong gipangbuhat nga risan mo kinabuhi. Indeed, O Lord, wala gid kay kausaban, usaban, O Lord. You remain the same today and forevermore, O Lord. You have saved us. You have redeemed us by your blood. That's why, Lord, we will glorify you alone. You alone is worthy of it all, O God. Thank you, Jesus Christ. Thank you.
Waymaker, miracle worker, promise keeper.
faithful, O God. You are the one who is worthy of all the glory and faithful, O Lord. Walang isama ka ni mo, O Lord. Takus ka lamang na mong pag-adagan o pag-asimbahon o ulian sa tanan dungog o himaya, O God. Worthy you are, O Jesus. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hello. Hello, hello. Mic test. Testing. 1, 2, 3, 4. Hello. Praise God. Mayong buntag kanyang tanan. So, dalay ko ng Ginoo ining taknaa sa kabuntagon. Now, day gamay reminders na dia sa TV makaigsuunan. No bringing of food and drinks inside the sanctuary except bottled water. So, yeah, put on silent mode all digital devices, especially cell phones. Yeah, dress modestly. So I hope nakasabot mo ni Ana makaigsuunan. And ang point lang ni Ana na aron dili sa ta makadisturbo sa uban, especially na naata dinhi sa maong iglesia. And ato lang ang tagaan og respeto gamay for the sake na for the others. So kung di yun mo maagwanta kay Gutmon Kapagayo niya na kay sakit na diabetes, so pwede na ma-exemption, pero kung na kay gida na pagkaon, ayaw lang pataka lang sa bilin sa imong pagkaon, ha? So praise God. Okay. Naklaro na ba? Ah, sige. So mo lang na yung announcement makaigsuunan na gusto na kong ipaabot. Now, this morning, mupadayon ta sa ato ang series, Standing on the Promises of God. And ang atong isgutan na promise ni ining taknaas kabuntagon, ako ni gikuha sa Mark chapter 11, verse 23, nagisgut ni, I will cast your mountain to the sea. So, familiar na verse, makaigsuunan, siguro di kayo mo maka usumaybot pasabot na nang I will cast your mountain to the sea. Well, nasayod na ta makaigsuunan na ay panultion nato. Sometimes mayunta na kadako sa bukid na ako ang giatubang. Or ang uban mo ingon makaigsuunan na grabihag yung dakua sa bukid na karon naa karon sa akong atubangan. So possibly kasabot ta ni Ana and nagisgot na og dagko kayong mga problema or dagko kaayong mga kalisdanan na nagian sa inyong kinabuhi. So this morning, naisaad ang Ginoo regarding ni ini. And kung naa mo yung mga Bible, makaigsuunan itong ablihan sa Mark chapter 11, verse 23. So nagingon din ni, if anyone says to this mountain, throw yourself into the sea and does not doubt in his heart but believes that what he says will happen, it will be done for him. Let's come before the Lord in prayer. Father, we are thankful, we are grateful, Lord, for niini na opportunity na naami niining taknaa sa kabuntagon. We pray, Father, na magpadayon kapag minister ka na mo sa mga pulong. Tuguti, Lord, na ablihan ni mo ang mong kasing-kasing na Ginoo makakita mi, Lord, sa gusto ni mong minsahi na ipabot nga rin ka na mo. Especially ka na mo, Lord, na mga katawhan na naigiatubang karon ng mga dagko kayong mga problema or mga imposibleng mga butang na amo ang gipang atubang. We pray, Father, na ikaw, Ginoong Diyos, makikistorya ka na mo, maghatag ka na mo, Ginoong lainasad na pagtuong anak ka ni mo, sad na pagtuong anak ka ni mo, ug tuguti, Lord, na ikaw lamang usab mo ay mapasinunggan ni ning kabuntagon. Naghangyo mi, Lord, na mga pulong na pagatunan
mga pulong Ginoo na dili may mong usik kung dili makatransform gayod sa mong kinabuhi. Busa Lord, nagampo akog panalangin ni mo ikabu nga rika namong salamat nini o Diyos nga mong gitugyan kini kanimo sa ngalan ni Ginoong Isus. Amen o amen. Praise God. So dinhi makaigsuonan sa atoang gitun-an nagisgot ni og makaingong ka na ora manig bersikulo na hurag lisod kaayo natong pagasabton. Can you imagine if anyone says to this mountain, go through yourself into the sea and does not doubt in his heart but believes that what he says will happen, it will be done for him. So kana lamang daan makaigsuonan makaingong yu ka na lisod kaayong sabto ni o unsa ba kani tinuod bagyo kahani na versikulo. Is this na verse na pwede natong i-apply na ay bukid, pwede natong sultian na malabay nga to sa dagat or unsa may but ipasabot ni ini? And so ni ana lamang makaigsuonan daghan kaayo problema kining maong teksto na ato ang pagatun-an. And dili lamang kay daghan ni problema, sometimes magduwa-duha ta na urag mga imposibleng mga butang maning nasuwat na inoon sa Biblia. But in reality makaigsuonan atong makita ni ana na giinbitar ta ni Kristo na atong sultian ang bukid, atong ikuman na moadto siya og dagat. Now ang question, mada bagyod kaha na. Now, usahay, maglibog ta, nganong kinahanglan man sa natong sultian ng dagat? Nganong maong ang dagat, ang bukid? Nganong ganahan man tang matangtang ang bukid? So, mausa na'y pangutana. And I believe, buwa man sa usa na to na nangandoy na iyang tangtango ng bukid, niya ilabay sa dagat. But, unsa man gibot ipasabot ni ini. Sometimes, kininiverse makaigsuonan, aron ato ning masabtan ang uban ilan ning ikatudlo and then ilang i-explain in whatever way na ilang ganahang mapaabot ang problema kay sometimes masayop ang application. Kay kainumdum ko usa ka papa nagiskot siya ni universe and then iyan ning i-explain sa iyang anak, kung man yag i-explain sa iyang anak pagkataod-taod makaigsuonan pag human sa ilang istoryahanay. Ana din anak, lingkod siya dito sa supa. Ingon din siya, TV, able. Ah, yung magsultian ng TV, or mag-google na. TV, magmanugo na siya dito, padabot na rin pagkaon, maglingkod lang uno siya. So, sometimes ang application, wa na magkadimao. And so, aron ato ning masabtan sa yano o maayo na pamaagi, kinina verse, importante na tanaw nato ang maong konteksto. Nganong gisuwat mani ni Kristo? And by the way, si Christ may nagsuwat ni ana, may nagsulti ni ana. Gikan yun na, si Mark may nagsuwat, but gikan yun na kang Kristo na pagtulunan. So nganong gisuwat mana, naabot mana nining maong narrative, kining maong panghisguta. Nganong nakahisgot man si Kristo ni ana? Ganong iya manggiingnan ang mga disciples na, oy, ako pa ninyo, inyo nang ilabay ng isotian na ninyong bukid na mulagto siya, aron malabay siya dito sa dagat. So, unsa man di ay ang point ni Jesus Christ sa iyang pagsulti ni anak. So, mauni ang gusto natong tanawon makaigsuonan. Tanawon nato ang background context ni ini. So, ang naitabo dini, kining maong istorya, nahitabo ni sa last week ni Jesus Christ sa pagpuyo ni ining kalibutana. So kung mga Katoliko kay tandag ko, ato manang gisundog ang last week o Holy Week. So kini nahitabo ni on a Tuesday. So Tuesday ni siya nahitabo. Now si Jesus Christ makaigsuonan sa last week niya, dito siya nagpuyo sila sa mga siguro mga usak kilometro or more than a kilometers gawas sa Jerusalem, sa Bethage or ngadto kun oras balay siguro ni Mary or ni Maria o ni Magdalena o kisa nang kuan naas na dito nag
nagpuyo. Ngato sila naghimo silang base ang mga si Kristo o ang mga disciples. So, every time mo adto sa Jerusalem, for example, pag adto ni Jesus Christ sa Jerusalem, so gikan sila dito, niya mo adto sila sa Jerusalem. So, Sunday pa lang, naghimo na sila ni adto sila sa Jerusalem, mo adto na gipang ukay ni Jesus Christ ang temple dito sa Jerusalem, kay ang nisood siya dito as King of Kings, motong daghang kay naghala dunya pagsuod niya dito daghang kay mga tao na namaligya dito iyang gipang guba iyang gipakuan so nakaguliyang but after sa iyang ministry kada gabi muuli siya dito sa ilahang base na lugar so pagbalik na po sa Monday ni ato na po sila and then paguli nila usa ka gabi niya na guwa ko mo sayo Monday evening or Sunday evening. Basta niuli sila dito, padong sa ilang gipuyan, nakaagi sila og fig tree. Sabot mo fig tree? So, muna ni sa tuwa, nindot kayo nakahoy, nadaghoy, nadaghan kayo mga, nindot kayo ang iyang dahon, ang iyang pagkaon, lami. So, pag-abot niya, gigutom si Jesus Christ, iyang giduol ang fig tree. Nangita siya og bunga. Ang problema, ang fig tree, way bunga. Sige, gisip pangita, kaya nindot yung kayo ang fig tree, wamay bunga. So, tungkol kayo wamay bunga, ang gibuhat ni Jesus as gitunglo niya ang fig tree. And siya, gusto ta kumukaon na ni na fig tree, wamay bunga, may pagmamatay na lang ka. Malaya ka. So, nanguli sila, dali ulit po, nanguli sila dito sa maong ilang lugar, and then, by the following day, Tuesday, balik sila na po sa Jerusalem. Kaya last week naman to ni Jesus Christ. So balik na po sila dito kay magministeryo na po si Christ dito sa Jerusalem before siya dakpon. So pag-agi na sa nila ni adtong lugar sa fig tree, okay, nakamatikod ang mga disciples. Hala, nalaya man ang fig tree. At nung usang gabi, giing na ni Kristo na, oy, may pagmalaya ka. And then karun, natinuod ang kalaya. Nalaya, gyud literally, nangatagak ang mga dahon, namatay gyud ang fig tree. And so, pagkakita sa disciples makaigsuunan, grabe kaayo ang ilang pagkatinga, halang anong nalaya man eh. Huras lag na nga shock sa nahitabo. Huras silag, grabiha di ayaw ni, uy, nganong naingon ani man eh. Huras para nilag katuuhan dili. Na nahitabo to na ang gatong gitunglo ni Kristo na fig tree na tinuod yun o kalaya. So sa pagkamatikod ni Kristo ni Ana sa tubag sa mga disciples, na makamatikod ang Ginoo na, wow, lay something wrong sa ilahang tubag. Nganong na-shock man sila? Nganong nalisang man sila? Na nalaya ang gitunglo niya na fig tree? Ang pangutana, nito o baka ni sila nako na Ginoo ko o dili? So, tungod ni Ana, nakahimo ang Ginoo og pamaagi. Nagamiton niya illustration, gamiton to niya na gitawag dili lang illustration, kundili gamiton niya og kahigayunan na na makatudlo siya sa iyahang mga disciple og pagtulunan. So, katong pangitabua, mauto makaigsuunan na nangandoy siya na ako'y itudlo ani nila. Nganong nakugang mani sila? Nganong nasyak man sila sa ilahang nakita? So, ang lesson na gitudlo sa ni Kristo makaigsuunan, muna sa verse 22, before tamuad to atong verse 23, na itong gibasa, ang lesson na gitudlo ni Kristo sa mga disciple is this, giingnan niya sila, have faith in God. Jesus answered. Kay na-shock man sila. Halangan mong naingani man eh ang fig tree. So ang tubag ni Jesus Christ was a lesson para nila. O ang lesson is this. Have faith in God. Nakabaton ba mong pagtuo sa Ginoo? Muna ang lesson na gitudlo ni Kristo. Have faith in God. Upat lang ka mga words makaigsonan, but yet makaingon ka, revolutionary ka ini napulong, have faith in God.
na nganong importante man na. Nganong gusto man na niyang ikatudlo Dios disciple na sa ilahang paglakaw nining kalibutanan din makabaton silag pagtuo diha sa Ginoo. Importante yun na kaayo makaigsaunan bisan ka na to. This is a lesson na kinahanglan na to kanunay ipangutanas ng kogalingon. Do we have faith in God? Naabatay pagtuo diha sa Ginoo? Kay kung wa tay pagtuo diha sa Ginoo makaigsaunan, maka among yun sa tanan. But if you have faith in God, makaingong yun ka, it makes everything mapasigo sa imuha kinabuhi. One pastor na siya giwali, ang iyang title siyang wali, porter yung sinpula, muna iyang title siyang wali, God is. Unsa man ang God is? Iyan ang explain what you mean by God is, iyang ipakita kinsang Ginoo, sovereign, powerful, ang universe will nag-flow within sa gahom sa Ginoo, naatanan niya ang gahom diya sa iyang kamot, and then naghimo siya conclusion, ang iyang conclusion makaigsuunan, if you believe in God, that God is, then nothing else makes sense. Kung di ka mo believe, awa ka. Kung imo nang i-deny, nothing else will make sense. Pero kung believe ka, everything matters ni Ana. So either God is or He isn't. And muna makaigsaunan sa tinuod lang, if we have faith in God, mo matter yun na in everything. When Moses makaigsaunan, nagkaatubang siya sa itong gitawag siya sa Ginoo dito sa wilderness, kung ipakita siya burning bush, ang tubag rin sa Ginoo ni Moses, pagpangutana ni Moses, kinsa man ka, unsa may ako ipalaila sa mga tao ni mo. Ang tubag rin sa Ginoo, I am. I am. I am who I am. Ang punt may kaisunan sa pag-iyon, I am the God eternal. I am the God na may tag-iya ni Tanan. I am the most powerful God in everything. Muna'y iyahang ipamot. Ang muna'y point dito, mutuo ka ana o dili. Kung mutuo ka na Moses, then everything will matter. Kung dili, wala. And muna makaigsuunan, the same na pag-ingon ni Jesus Christ sa mga disciples. Natinga sila, nakugang sila, ngano maning na ang mga fig tree na laya, ang fig tree na laya man, ningingig na niya, ngano di ay? Mukailan ako. Motongin siya, have faith in God. And imong makita na kining Bible makaigsuunan perting daghana gyud kaayong mga verses na nagpamatuod makaigsuunan nag-invite ta sa Ginoo to come to him to believe him in prayer. Wasa ni ana Psalm 81 verse 10. Say gisugutan sa Ginoo, this is a wonderful invitation ngadto sa mga kaanakan. Iyang giingnan ng mga kaanakan. Open wide your mouth and I will fill it. Yung mga tao, nakita ni mo na ang Ginoo naghangyo, tanyala, pangayo mo sa iyong panginahanglan nga rin kanako, o ako kanang ikahatag nganha kaninyo. Gani, Jeremiah, makaigsunan, chapter 33, verse 3, gitawag ni natog telephone number kununis Ginoo, because it contains the very promise of God. Unsa gisulti niya din call to me, and I will answer you. And I will tell you great and mighty things which you do not know. So again, imong makita makaigsuunan, nagitudluan ta sa Ginoo na diin, makailata diya kaniya, makabatuntag pagtuo diya niya aron kita, makaampo nga na kaniya, makapangayo sa gusto na tong pangayoon. Doon. And muna makaigsuunan, paingon nga nag, have faith in God. Muning gihangyo sa usa ka manunulat ni siya, Lord, teach us to pray big prayers. Sa Ginoo, tudlui gud mi na makaampo mig mga dagkong mga pagampo. And in reality, makaigsuunan, sa maribyuk-byuk ta ni ini, kay kung atong tanaw ng atong mga pagampo, hala, purti rin yung mga gagmaya atong ipangayo sa Ginoo. Mga butang ragyod kayo na mga simple ragyod kayo. Kaya na yung mga butang na, Lord, panalang ini ko Ginoo. Amo Lord, tagay ko kasawa. Makabato, makagasawa ka mo o ka mo yam.
Oh, mga pag Lord, tagay ko ani mga butang, kanang mga butang nga mga ginagmay, wa man ay problema. But ang pangutana, have we prayed big things for God? Nag-ampo ba tas ginuog mga butang na imposible na? Nakaampo ba tag mga butang na daggo na yun kaako, na yun kaayo? Nakanong sa katawan na hurag, di na ma-otro, Lord, otro, hagunin tawhana. Di makakita tas gahom sa ginuog. Have we ever prayed na naay, Lord, na daggo kayong may tabo na mga butang na mga kalag, mga luwas, unta pag-ayo? Have we prayed great things from God? Daggong mga butang na atong iampo sa Ginoo. And sometimes ang atong prayer, grabe ragyot kagamay, kagamay rin itong panglantaw. But ang ngayon tatang makakita, makaigsuunan, if you want to honor God, kung ganahan ta na atong pasitunggan ang Ginoo, learn to pray big things. Why? Napasabot na nanituo ka ng imuhang Diyos, dakang Diyos, dako. Muna niingon si Jesus Christ, have faith in God. Nung natingaman mo na nalaya ng dahon sa fig tree, have faith in God. Pagbaton mo o pagtuo, niya tuuhin ninyo na tubagon nas Ginoo. That's the point, have faith in God. Na diin nituo ka, tubagon na sa Ginoo. Dili nang sigurado tubagon. Pag-ampo ni mo, sigurado kang tubagon sa Ginoo. Inumdo mo itong mga istorya makaigsuunan regarding prayer na diin dito sa Europe na makaigsuunan na nahitabo na grabe ang drought, way uwan. Niya nangamatay ng ilahang mga tanong. So, naglisod ng ilahang mga mananap. So, nahitabo nini, nagpatawag ang pastor niya itong sa kamayra kay na taon. Siya, alit mo din hi, on a Wednesday, mag-ambo ta. Naunta ang Ginoo magpadag-uhan. So nangadto mga tao makaigsuunan. Ang usa ka babae na nangadto sa katiguang, nangadto siya, nagdasyag payong. Siya, niya pag-abot dito siya, nagdamag kagpayong may uwanter. Ngayon siya, iba. Nagpatawag tag-meeting kay mag-ampota na magpadag ang Ginoo o uwan. Yang muna nagdakog payong kay mag-uwan na karon. Pinituo mo siya makaigsunan na kung mag-ampo ka sa Ginoo, ipaabot mo sa Ginoo. Ang tinuod man, wadantig mga pila ka oras, siya rin ni uli na wak mabasa. Kaya ni uwan yun tinuod makaigsunan. And sometimes, muna'y butang na mahitabo sa pagtuo. When you pray believing, tumanon yun na sa Ginoo. Kahangan ta makat-o ni Ana. And muning butang ang iyang giingnan ng disciple, have faith in God. Pagbaton mo pagtuo diha sa Diyos. Nga nung labihan mang kagamay siyang pagtuo, mga lisang raman mo dayon, na ang magkatay na kong Ginoo. Muma na ang point ni Jesus Christ din eh. Nga nung nalisang man mo, wadi mo kailan ako? I am God. Unya ako nang gitunglo ng fig tree, nalaya ang fig tree. Unya karon nakakita mo pagkalaya, hala, nalaya man. Kita magsigitag declare makaigsuonan that God is great, God is big. Pero ikabot sa problema nato, kita mo nang alisang pagayo. Napurti na tong hala di hurbiman mahimo nas Ginoo. Mo nang gantubag sa Ginoo nila, have faith in God. Simple, di ba? Have faith in God. After ni Ana makaigsuonan pag-ingon ni Jesus Christ, have faith in God, aron yun na masilyuhan niya ang iyahang puntong ipaabot sa mga tao, iya dayong gipadan-an o example. O ang example na gipada ni Kristo makaigsuonan, mautong atong gibasa sa verse 23. So karon nakita ninyo unsa kalami ning verse 23, di ba? This is an example na gustong ipakita ni Kristo pag inyong niyag have faith in God sa lesson. Ngayon sa man ang isulti sa verse 23, I tell you the truth, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that what he says will happen, it will be done for him. Nakita ninyo, tinuod na daghaning pagka-hyperbole kayo ni. Sa tuwa pa, hurarag, symbolic or pasumbingay. But ayaw kalimot makaigsuunan, mahingag illogical manibrad, kaya ang bukid, di balin sa dagat, illogical ng butanga,
imposible na sa may gamit sa prayer ana wa siguro mo kampo sa ingon ana, but ang point ni Jesus Christ makaigsoon pag ingon niya din ni this mountain, kinag-agi sila na ng bukid. I don't know if that's Mount of Olives o katubak ang bukid sa tupad dito na makita ni mo padong sa Jerusalem, mo bak to iya hanggi puntarya, but pag sulti ni Kristo ni ini, he was on a mountain. O nabaka siya nakita na mountain. Pag ingon niya, this mountain, that's literal. Nakining bukira. Kung imo lang musulti ka lamang ni ining bukira, o ingno ni mo balhin nga tos dagat, mo balhin yun yung bukira. Literal ni makaigsuunan. Dili ni usa kabutang na kurag, naghimo lang siya o sambingay na istorya na dili tinuod. Isa kining bukira. Kung musulti kang ipabalhin nga tos dagat, mo balhin na. Kung imo ka nang ipabalhin, muna ang point din ni makaigsuunan. And gusto nun ako ning i-clarify, ning klaruhan na to ni pag-ayo, si Peter wa siya kakuha ni ini, si James, si John wa siya kakuha ni ini. Nga naman, pag ingon ni Jesus Christ, this mountain, ipabalhin, sa kinsa o di kasabot at to, imposible na may tabo. Kaya ang masud sa mga apostol na unahuna, kininabukit, ipabalhin dito sa dagat. Masa ito bang ni mo, kung ikaw mo'y Pedro, ikaw mo'y James, ikaw mo'y John, ang imong tubag, imposible. Di ba? Ang word na imong magamit, impossible mana. Di mana pwede. Kadakuan ang kagubunggag ng Jerusalem, magmauna. Imposible na nabutang. And yet, muna'y gisulti kay muna ang point ni Jesus Christ. Ang iyang point na gustong ipaabot is this, kanang imposible alang ninyo, posible na sa Ginoo. Wa siya mingon, oy ikaw Pedro, makaya na nimo og imo ning sultian na di ka magdoubt, makaya na nimo pagpabalin. Di na moy point. Ang point sa Ginoo makaigsuonan, makakita sila, di mo kahimo ni ana, pero ang Ginoo makahimo ni ana. Kanang mga imposible kaya na sa Ginoo. And mo man ni ang konteksto din he. Di ba ang fig tree nalaya, na-shock sila, nganong nalaya, giing nantlas Ginoo, have faith in God, and now ang example siya, ang imposible para ninyo, posible na sa Ginoo. Wa masla katuo na ang fig tree malaya tungod lang kay gisultian ni Kristo kalaya. So karon gipakita pas nag mas dako pang imposible ang bukid na ipabalhin nga to sa dagat. Anang imposible makaigsunan ang point dini, but for God it is possible. Now, dili tiyaw-tiyaw makaigsuunan ang kondisyon sa dinhi. Kung imo nang buhaton, sa may gisgutan niya sa atong makita diha. Una, if anyone says to the mountain, kahangan imong unsa, sultian ang bukid. Halabalhin bukid. Ikaduha na kondisyon makaigsuunan, if does not doubt in his heart. Sa tuwa, wagyod bisag gamay na doubt na kining bukid mabalhin. No, kada kong problema, napangutanon mo na ako, asa may lisod ananduha? Sultian ang bukid o di mo doubt siyang kasing-kasing? Asa'y lisod? Ingaw mo, iba mo ang lisod na makaigsunan? Kanang sultian ang bukid. Kaya ang mga tao magsigisulti, bukid, balhin. Gusto yung nahunan mo ang tawana. Mayabag na utok. Lalim ka pabalihin nun ng bukid. O sa klase ng tawana, muna'y pinakalison. Mga imong sultian ng bukid, pagpabalihin. But sa tinuod, inir niya, nanduha. Pagbato, nagdili mo doubt. Kita mo'y tao, nadali kayo mo doubt. Amen? Gamay-gamay lang mo doubt na mga nita. Makaya ba ka ni? Mumong na mo tanga. So, kana lamang daan ma-disqualify yuta niya na. Why? Kinaanas tong heart, dali kay tang mo doubt niya ng mga butanga. And so, ni ana makita nimo na ang point ni Jesus, doubt niya ng mga butanga. And so, ni ana makita nimo na ang point ni Jesus Christ dini dili day ng mga butanga, kundili aron makakita sila ng imposible, posible di ay yun sa Ginoo. And muna makiksunan, pagbaton o pagtuo is a very important matter. Muna ng example sa Ginoo is ano, lisod no? Lisod yun. Pero, if you have faith,
makahimo gyud kaniana. Muna si Philip Yancey, nindot sa ang iyang definition sa faith. Ingon siya, faith is believing in advance in something that will only seem logical when seen in reverse. So ang iyang definition sa faith is this, ang pagtuo ko no, mo'y pag-believe, believe in advance. Believe ka in advance, naunsa, na naay mahitabo, na bisan dili logical, mahitabo na siya, unya makaingon lang ka na, ah, sakto di ay na, kung naana ka sa tumoy ni mo tanahon. For example, kaniadto makaigsoonan, hastang libugag yun ako ng pagbaton o pagtuos, Ginoo, aron ka maluwas. Tuoy si Kristo dito sa Kalbaryo, na nagpakamatay ni mo, aron ka maluwas. Ang question ng God, kita, okay kita, kakita man ta ni Ana, na ato nang dawaton. Pero, namasyay, namatay dito. Pero maglima logical, o sa kataw na nagpakamatay para natong tanan. But sa diyang makita ni mo ang imong faith sa Ginoo, kaya ka, day, no? Sakto sa day ang Ginoo. Kaya nakakita naman ta sa resulta. The same na sa itong problema. The same na sa mga bukid na niabot sa itong kinabuhi. Usay na yung mga butang, nagtanaw ta, hala ka, unsa ka purpose, ani, anong ka, ing ani man eh, muwad ang kagpagtuo ko, magtanaw lang ka sa mga bukid sa imong kinabuhi. But, sa dihang nituo ka, ningadto ka sa tumoy sa imong bukid, magkakita ka, nitalikod na ka na, solve ba ng problema, ikaw, mo na ito hinungda na itong bukira, mo na ito itong atong ino, nakakita na ka. And muna, ingon si Yancy, kung naa kay pagtuo, ingon ana imong paglantaw, bisa wa pa mahitabo. Kita ka sa itong problema, nituo ka sa Ginoo, sama ra na paglantaw pa ni mo, mo day, na'y punto, na'y purpose, na'y sakto na pagpasabot ang Ginoo regarding ni ini. And so, muna makaigsuunan, one thing na angayan sa itong inumduman, na diin, usa ka butang na, usay sa tawhanon na pangunona, orag dili, why gamit, orag usik-usik lang, but naaday with a purpose. Muna say, maglibog yuta sa trabaho sa Ginoo. Di yuta kasabot. But kung naatay pagtuo sa Ginoo, kanang atong gilibgan, literal makarealize ta, wow, with a purpose yun ay nang tanan. Naag yun ay nai katuyuan. Naag yun ay nai tumungog. Nakita na to na, wow, maayo raman di ay ni, maayo raman di ay ni mga butanga. And so, muning mga butang gusto na kong ipaabot. Na yung mga bukid sa itong kinabugi, na sometimes nagtuotan, di na to kaya. Na ipabuhat ang Ginoo, di na ginimada. Na yung mga dagko, kayong mga bukid na to, tungod kay ang atong mga relasyon, nangaguba na, parang imposible na masulbad, parang nagyo, di masabot. Nga, tungod natay, natay mga bukid, na parang paranimo, parang, di yung kakagawas aning imuhang mga bandages, kanang imuhang mga gitawag na itong mga sala na nagkupot dyan ni mo para ni mo di yun na mabuhian na, well, hinumdumi lang sa Ginoo. Mahimo yun na sa Ginoo. Impossible things pwedeng himuon sa Ginoo. Kung imong relasyon si imong magtiayon na warag padong nagyuniguba, have faith in God. Ang Ginoo, you know, ang imposible kayang himuon sa Ginoo. Murag yun ay iyahang giauhag na to. Siya tuuhi gugun ninyo. Have faith in God. Kanang imposible, mahimo rag yun na. And muna makaigsuunan din ni ang Ginoon siya, katunin ninyo, pagbaton mog faith sa Ginoo. Di ay akong ipakita niyong example. Kinimbukid, mubalhin yun ni. Imposible man eh. Pero kung namoy pagtuos Ginoo, mabalhin yun na. Why, laktot pakasulti, why imposible para sa Ginoo? Now, ang pangutana karon is this. Unsa on man nato na pag-apply? Unsa may application na na? Nakakita ka ng Ginoo, ang lesson niya, gitudlo niya is, have faith in God. Ipakita taniyag example, kaya sa Ginoong imposible tang tangon. Kaya sa Ginoo na ilaglagon ang imposible. Unsa may buhaton nato? Unsa may application nato? Unsa may himuon nato as Christian na nituo sa Ginoo?
karon ni tuon na ta. Yes, hanapay pagtuos Ginoo, Brad. Makahimo sa imposibleng mga butang. Dinun sa may atong buhaton. Muna ang verse 24. Unsay gisulti niya diha? Muna ang gisulti makaigsuonan. Morning application na sa verse 24 sa chapter 11 sa Mark. Therefore, I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Kung nituuta makaigsunan, if we have faith in God, nituuta na makahimo siyang imposibleng mga butang, na posible ra gyud niya, then ang iyang gihangyo nimo isa, pagampo mo. Pangayuan as Ginoo. Pray. Iampo na nato. Murag yun na itubag sa ganyan siya. Therefore, I tell you, whatever you ask in prayer, iampo na ito na sa pag-ampo. Believe that you have received it and it will be yours. Yours. Wow. Grabbing application sa Ginoo, no? Human siya niya, niya, pangayo. Pangayo, bisag unsa. Makahimo man ang Ginoo o imposibleng mga butang. Din pag-ampo mo, pangayo mo. Ngayon sa inyong pagpangayo, tuuhin ninyo na inyo na nang nadawat. And sigurado ko na mainyo yun na. Tanawa makaigsuunan. Now, gusto lang ako ning balansihon. Tungod kay daghan kay nang gamit ni ini na verse out of context. Dili lang out of context, wa sila kibaw na naa ni limitation na verse. The only limitation an in the verse is the will of God. Kung dili na supak, kung dili na sud sa will sa Ginoo, di gyud na nimo madawat. Muna makaigsuunan kung naamay usa ka butang na angayan natong batunan as a Christian, we have to learn the will of God. And the will of God is written in the Word of God. Kangan makahibaw ta unsa may gusto sa Ginoo. Ang gi-after sa Ginoo unsa man, para lang bang yun magsigitag malipayon ta o nawa tay problema, hayahay atong kinabuhi. Ang will sa Ginoo, maura ba yun na may tumong sa Ginoo sa kinabuhi? Na magkinabuhi tanin kalibutan na, why problema? Kaya nga itong problema, gisulbad sa Ginoo tanan? Kung muna imuna-huna, huwag kakibawon sa will sa Ginoo. Kaya ang will sa Ginoo sa imong kinabuhi, makaigsuunan. Giluwas ka sa Ginoo for a purpose. O ang purpose is to be like Christ. Na mahisama ka kang Kristo. So hinumdumi, kung gusto kang maisama kang Kristo, tanani mong pangayoon aron maisama ka kang Kristo makaigsuonan. Bisan unsa pa na imong pangayoon sa Ginoo, tubagon yun sa Ginoo. Kay nasod na sa iyahang will. Muna sayop nang magsigil kag mangayo kag na kay mga na kay sakyanan na nindot. Old model na ni Brad, busto na sa kog nindot na sakyanan. Kay Kristohanon, biya ko, anak ko sa Ginoo, kaya hiningani ako. Eh, manamoy tumong tuyo. Unsa may mahitabo ni mo? Pungutan ay mong kagalingon. Unsa may mahitabo ni mo kung tagaan ka sa Ginoo sa tanan ni mong gusto? Tagaan kag may trabaho sa Ginoo, dakog swildo. Unsa kay imong mahitabo ni mo? Kung ikaw mo'y pahunonaon. Di ba, mahilayo ka sa Ginoo? Di inanong kamudot-dot sa Ginoo? Muna, sometimes, nasayop ang atong mga prayer. Ang atong mga prayer para naman ang kanunay, ang ato naman gusto dito ko no sa hinumdum ko sa istorya nilang Brother Mel, kay ko kapuyog sa mga ubang mga pastor, mga to sila o Korea ba? Yeah, dito sa Korea, mamisita sila sa mga prayer mountain sa Korea. Nga to sila, grabiha ko nung mag-ampo ng mga Koreano eh. Grabe! Arap! Sagit-sagit yung kuno ang... Yeah, si Brother Mel itong panahon na, nanundog sa kuno siya sa Koreano, sagit-sagit kuno siya. So, dilan bitog langaw yung baba, tukan lagi. Sagit-sagit siya. Ang uban siya, unsa kay ilang giampo, no? Daghan kayo na nga to, daghan kayo mga batano, mga to, mag-ampo, mag-sagit-sagit. Nangutahan na, wag yung lakagwanta, nangutahan na sila, kaya di ba nakasabot sa gipang sagit?
Unsa ba gipangampo na nila? Kiba mo sa gipangampo nila makaigsoonan? Ginoo, tagay ko kasawa, tagay ko bana. Yung mao dex porti sa kita yung maayo, dagko kay sinagitan, asawa ug bana ra day nga gipangayo. Porti ra gyud ang mabawas gipangayo gihapon no. Nagtuta prayerful kay ni sila. Ah, prayerful bitaw. But the point is, unsa may imong giampo? Unsa may imong gipangayo? Sometimes nangasiwang gihapon ta. And morning point makaigsoonan na gusto nako, learn to know the will of God. Now, balik ta dinis atong ni Lord, ikaw na nakita sa mga kaigsuunan. Ugun sa may sitwasyon nila, Lord, I pray, may they be able to learn to have faith in you. And ask you, Father, because you are a God of impossible. Ug salamat ni Lord, isa sa church, we continue to pray that we may pabalik ni Lord ang glory days ni mo, Father God, more souls to come, more people, Father God, who serve ni mo, and more people, Father God, na mag-rejoice when we come into fellowship. We just like to honor you and give up the praises. Father, we thank you, we praise you for this morning. In the mighty name of Jesus Christ, our Lord, we pray. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Mayo po ito, kayo tanan. And God bless you. May malis na po siya. Everybody come in so let's just sing for
Amen and amen. Praise be to the Lord. God bless everyone.